Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Pligirl o si Nonchalant. Kakun ka. Shit. Kasakit ha. Nabuak ang kupa na akong kikumot. Pero wanay mas musakit pa si magibuhat ako, Christina. Wala ko'y baso. Nabuak kini og tagkaduko nga akong kamot. Tungabod ko ng kinibutilya sa pino. So, makahimo ko sa pagpakasal sa uban. Then, makahimo sab ko. Pagkaslan ko sa Siyana. Mito ang tugos kong kamot. Sige. Gusto kong mubati og laing sakit. Sakit nga mas mula pa pas kasakit nga gibati karon sa akong tukan. Abi ko okay na ta. Malipayo na kay ko na itong higayon nga gikauban ka dito sa kabanggahan. Ay naw nga makahimo ka sa pagbalipad. Apan mo ni mabuhata. Mahimong mo singgit ka matag higayon nga gaksun og hagkanta ka. Pero wa ko ni mo pagkanga. You gave me hope, Christine. A false hope. Come! Sa akong Panginoon, nagpaabot paghapon ko sa sadso sa kabata. Of course, dili na siya may numdum niya to. Kay bata na siya natong higayon na. She was too young. And I was stupid. Aya! Stop it. Ito pagsuos kong unahulog, Christina. Pahawa na. Unong na sa imong pagpalaom na ko. Happily ever after never exist. Sir? Hey, Okay na ka? I'm okay. I should be okay. I will be okay, Jen. Miyaka man ko ka sa sound din sa pantaw sa payag. Dili man ko na ginhapon nimong buhaton. Maong imbis nga mula bayra ko, mihapit na lang ginoon ko nimo. Oh, oh my God! Nagkadugo lagi ng imong kamot. O sino hitabo? Oh, Hey, ay! hey, careful. Kasamit ka usab. Tasagiran mo ang buwak kakupa. Okay na, okay na. Gamay ra ni ikong para sa imong samad sa kamot. Nga nagdugog maayo. Kano pag ipasagdan naman ni mo? Dali. Paagasan tani sa tubig sa gripo aron matambalan ni. No, pasagdi ko. Mahimo ba kun na? Dali na. Pasagdi ko. Wala ko batik sakit. Sugod lang sakit. Mawara ni. Hunungan na ko ng imong pag-inom. Naigo ka na. Gitinubig na lang na nimo sa pagtungab ang butilya sa bino. Dali na, barog na. Dali, tabangan ti ka. Ganun tabangan mo ko nimo. Sir, angay pa po ko din na ipangutana. Mutabang ka. Unsay bugti. Ha? Get off me. Gitukmod ko nimo. Wa ko magkinahanglan sa mutabang. Sir, amo ka na mo din ni Sasyanda. Pero managigala sad ta. Busa dili mahimong pasagdan ti ka. Salamat. But I don't need your help. Palayo na ko sa dili pa ko makahimog dautan mo. Ha? Palayo. Palayo. I command you. Sir, Amo ko nimo, di ba? Busa tumarang nga komando. Palayo. Stay away from me. Kay di ko mayong tao. Ilabi na ko mabog. sir. Okay, sir. I'm sorry nga miduol ko. Sige, sir. Mubiyan ako. Wait. Ngano, sir? Dadaan sa imong pagpalayo. Igo na nga ko nainom. Sugod karon di na ko mainom og binong makahubog. Take this. Sige, sir. Wiset. Dili ko makatug. Dili ko mahilo na nga magunaw na.
Nga basin tinuod ang gisulti ni Ellie. Nga, oh, shit. No. Dili mahimo. Dili mahimo magkasuod sila pagbalik ni ato Jenny. Ano bang... Ano ba ganun na naman lang nga may babag ang ako mga plano? Basta, Jude. Dili ko gustong tawgo ni Lola nga hina ko. Dili ko hina. Ipamatuod ko kanat ni mo, Lola. Maangkon ako si Facundo. Ako ang iyang pakaslan ug wa nay lain pa. Wakey! Daoroy! Dahon! Iso na ko lahot ay. Kibaw ko ang mapay imong pagmata. Bungkag kayo ang imong buhok. Yang imong eye bags, girl. Atiba na. Na brown panas mi aging adlaw karon black na black. Che, Bitaw! Sukat ng biyata sa tienda. Marana kag kanang ongo tanawon. Aminin. Wakay tarong katuog no. Butag na kang nakatuog sige una ni Kondon no. Ako na lang lagi nga in love sab kaniya. Che. Mahimo ba maghilom ka, Melvin? Sa'yo sa buntag mo na mo isugat ako, ha? Ay, excuse me, Day. Dili na sa iyo, ah. Mag alas 11 ono na. Alas 11 ono. 111. Alas 11 ono na. Alas 11 ono na sa buntag. Ug ni gidan ako din ang imong fresh flower. Kay may sugot sa imong faith nga pamanuhanan. Nga, dad-on ko na ako din ni karon. Aron, kamata na ka. Ni Ah. na siya? Alas 11 ono niya. Buntag de ay. Ko, naniya na siya. Sa'yo kayo no? Sa'yo no? Sabot ko na mo nga mag-lunch together. Nga, masaka unta to ha. Akong gipugnan, oy. Mga ako na lagi soga o pasaka. Ining mga buwak. Flowers. Lami kay ilabis basurahan, oy. Pero ano gun man mahalo na niya. Daga na kay buwak din sa mong kwarto, ay. 4 days to go. Kaslo na ka. Sigurado na ka? Sigurado na. Kinahalang sigurado ko. Dahom! Bisag di gyud. Baka ako ka sa pagdog o niya ng elepante. Ay, sakit. Ay pag-ingon ana, uy. Kay ako na unya ng bana. Dawray! Dahom! Basta, ako sopak yung ko, Amahan ko ni mo, gipalayas sa tika. Pagkusan tika palayas, oy! Di na ko mulayas. Di na ko ikyasan ang umaabot na mong kapalaran, Mel. La! Kalaw si Mong Bisaya, day! Makalumas! Ikaw na! Che, kaapoy ni mo. Pahawa na kay maliko na ko. Kasi may soga. Wa, agawas na. Ato na din gawas. Sogo man na. Sige, salamat ha. Lumiyak pahiyom. Ay. Andiyan man. Salamat nga mo gawas na ko, Salamat nga wa ko ni mo biyae. Salamat ka nagpabilin ka o ba na ako. Salamat ka naa ka nga makapakatawa na ako. Bisan pa man sa pinakalisod na sitwasyon. Hala! Girl! Mito ang luha sa mong ilong. Milak na kayaw ba nun niya bald na? Melvin, Ano milak man ka? Para asa man ang luha ni mo? ambot, wa ko masayod. Ako ang nasayod ko para asan na. Para na sa gugmang nahunlak. Daw sa gimino kanon, kining kalago. Daw na bilanggo in town, sa usa kadamgo. Wala masayod kung naon sa'y angay buhaton. Handomon ka ba? Kasilagan ka ba? Oy, kalimtan na lang. Kanta pa ba to? Munti apil. Uy, saman ganahan ka? Padayon ako sa pagkanta. Ganahan pa ka? Ha? Di ka uyon ka. Damo. Pagbidyokin lang ka ata din eh. Kalimti tong pamanunan ni mong higante. Nga paabot sa silong. Itong elepante. Dili na ko angay magkaroon rani sa sinugdanan rani. Lisod pero nasayod ko I will get by. Makatunoon ako sa pagmahal ni Christian.
Aha, I mean kaha. Buutan siya. Simba ko. Pinangga ko niya. And fairness. Og andam siyang buhaton ang tanan alang nako. Busa, suklian ko ang tanan niyang buhaton ako, Melvin. Katunan ko na sa mga akong kaugalingon sa paghikugma ni Christian. Sure mo. Mao ka na ang angay na kong buhaton sa umaabot na kong bana, Melvin. Busa, sugod ka ron. Pakiton ko na siya sa akong kaayo. Tunan ko na siya sa paghikugma, Melvin. Ang pangutana. Ang question. Ang tanong. Makahimo ka kaha. Kung may lain nga gipitek sa imong kasing-kasing. Dahom! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!